Love! Susu. Ayaw na ba? Pool na kayo, pool na. Wala, dili na ko na din magul ka to relasyon. Love, ayaw kang pala Layas. sa love, oy. Lakaw. Naunsa man taong ka ha? Ibaw biya ka nga ako pulanon kay kong pagkatao. Naunsa. Kasi kang to ka nga. Uy, ayaw balik sa tuwa. Kaya Di ko mabuhay, wala ka love. Ikaw ka love, oy. di ka mabuhi. Wala. Ayaw ko pala yaw si love ba? Nyag na ka. Mura man kong mamatay po doon. Magkonsumisyon ko nimo. Wa kay lain trabaho. Magsigi lang kag TikTok. Naunsa man taong ka. Love, sa patanay lang ako Sa gusto love. Basta na. Buo na kong desisyon. Pauli si mong ginikanas. Love! Ay ko palagot. Mahugas na lagi kong plato, love. Manglaban ako, love. Manglimpyo na ko, love. Tanan, niluto di ka tagagabi, love. Manlaba, manghugas. Unsa wa magikakalaba si mong pante. Samang taong ka, oy. Mo gani, wala na ko naman tiron, pero manglaban ako ron lagi, love. Makaugtas ka. Love. Balik si mong inahan, balik. Balik na, ulit na talaga na. Dili na pwede, dili na. Kasi, oy, paminaw. Sus, kasi nagtukaw, ginana si mong kaputi o kagwapa. Nya ako mo punit pa jud nimo sus. Love. Di na mag-work atong relasyon. Nilayang ba kay mauta kay ni Agi, na tricycle. Bahala na imo agi basta importante di na ko nimo. Boy, mo man ko gipakawawan na, boy. Ay, sus, bahala to sila. Wa to sila labot sa atong pagpuyo basta ako. Kalingan biya tunatula mo, nang marites na ko tulag. Paano yun? Sa dito lang. Tanawa kung itura mo punit. Hindi mo tanawa sus na unsa. Nilagi na ako kaya magbuwang talab. Ayaw, tayo biyahe na. Lisura gini ni gwapohon ta ba kay lisod yung gibiya. Pero alam na, hiluton ti kalab dito sa balay. Di na pwede kay. Mahala ka lang kay Danay. Basta balik ko dito. Di lagi so. Muli ka sa tuwa na. Dauban jud ka. Huwag mong subukan. Love din ako ni mo, love. Di na jud ko ganahan bahala na. Sakit kaya akong dugan. Sakit kaya akong dugan. Love. Di ko madana acting. Balik si mo. Love, hindi ginawa ko kaya mawa ka lang. Hindi ko kaya nga mawa ka lang. Isura, gini. Magbalik ta lang, sorry na lang. Sorry Di na. na lagi na unsa. Sorry na lang. Sorry na. Gahin ako. Sorry na lang. Bato na ko kasing-kasing. Love. Di na jud ko bahala. Hindi na joke Baro. na ako. Dili na. Sige na lang, God. Oh, layas. Hindi na ka na ako. Di na. Final na, John. Paina lang. Buo akong desisyon nga dili na jud ko. Bay. Ko. Bay na. Away mo. Oy, Kining gwapohon ba bay? Gwapohon ba? Ako asawa ko. So, ako nang iariya. asa man ka? Ako na ni palayaso bay pabalik na ko sing inahan kay. Ako bay suspulanon gi ko bay pag lahi na sad ko. Oh, grabe ha. Ikaw ba, wadyo ka nag-usap yapon. Mga ano, dyo kay kag babae ba? Naunsa? Tutuki lang ako hitsura bay. Nanya purya gaba na sus. Kaya gaba, gukdunon dyo kay kag mga babae. Yang mulayas na lang ka. Malayas naman ko na yan. Uy. Mulayas na uya po. Hindi ko maluoy bay. Uy, Kay pato na ko kasing-kasing. Di na ako ka mo mahigugma. Boy, gingnan kita baga natin ka ba kapag-usap na. Unsa man siya Hindi di ko ka mausap pag-usap. bay kay. Basta ako bay. Kung di na ako ganan, di na iariya gid ako. Love, ginawa titi ka love. Isa putot ka love. Muna love. Ayoko biyahe love. Ay, di, ana na lang. Luoy, masadin tanin. Kumport lang ni nak. Ay, Luoy ka. Ayaw ba? Niti bay. Ito na lang ko sa inyo. Oo. Ay, sa labas. Palayaso naman ni mo bay. Ayaw. Manto lang ko, adto lang. Ayaw. Adi na bay. Palayaso naman ni mo bay. Ayaw, Lambert. Siya na. Love. Ayaw. Bay, ayaw. Bay. Dako man to mong balay. Ay, di, bay. Ako bay, makabuhi mo. Di, palayaso naman ni mo. Ay, di. Love. Tana. Love, tana. Oh!